Mga hinigugma ko diha ni Kristo, nining santos uyamot nga gabi kanusa ang atong Ginoong Hesukristo milabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigom aron pagtukaw o pagampo. Mao kini ang Pasko kun paglabay sa Ginoo, kun pasidunggan nato paghandom ang iyang kamatayon o pagkabanhaw pinaagi sa pagpamati sa iyang pulong o pagsaulog sa iyang mga misteryo. Makalaom kita nga makaambit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon o nga mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. O gamhanang Amahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa imong anak, ang kahayag sa kalibutan. Santusa, kining bag-ong kayo, og padilaaba kami sa bag-ong paglaom, limpyuhi ang among mga kasing-kasing, pinaagi niining pagsaulog sa Pasko, og dad-a kami unya nganha sa pangilin sa kahayag nga walay pagkapalong, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Si Kristo gahapon og karon, ang sinugdan ug ang katapusan, ang Alpha ug ang Omega. Iya ang panahon ug ang katuigan ug ang kaniya ang himaya ug gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Pinaagi sa iyang santos nga samad nga karon mahimayao na magbantay og magamping unta kanato si Kristo atong Ginoo. Amen. Nay kandila. Taguting ato kandila. Ayo, lihat Pak. Ang kahayag ni Kristo nga mahimayaong nabanhaw magwagtang unta sa kangit-ngit sa atong mga kasing-kasing ug mga salabutan. Si Kristo ang atong kahayag. Salamat sa Diyos. Si Kristo ang atong kahayag. Salamat sa Diyos.
Si Kristo ang atong kahayag. Salamat sa Diyos. Manindog. Paglipay kamo mga gahom nga langit mo, pagawit kamo mga anghel sa langit, pagsadiatan ang mga binuhat, halirong sa trono sa Diyos. Ipalanog ng mga trumpeta sa kaluwasan, si Hesu Kristo atong Hari na banhaw na. Pagsadya uyuta sa dakong kahayag dinanagan, ipakita ang imong kasana, diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya. Sa kahangturan na hanaw na gayud ang kangit-ngit. Paglipay o inahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayhaon, nagdanag kanimo ang manunubos nga nabahanhaw. Ug sa awit sa tibuok katawhan sa Dios, nga nagkapundok dinhi kining dapita palanugan. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Gay hudog matarong ang pagdaig sa dili makita nga Dios, atong amahan nga magkagagahong sa tanan, ug sa iyang bugtong anak nga si Hesu Kristo atong Ginoo. Sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhayng amahan, sa utang ni Adan mibayad, ug sa buling sa unang sala, pinaagi sa bililhong dugo mihuhugas.
Kini mao ang piyesta sa Pasko, kanus agi-ihaw si Kristo, ang matuod nga kordero, pinaagi sa iyang dugo, ang mga ganghaan sa tanang mga magtutuo na himong balahaan. Maukini ang gabi, kanus agiluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak sa Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug latas sa dagat gidala mo sila nga wala mabasa. Maukini ang gabi kanusang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubo sa tanang kahugawan, nahiuli ngadto sa grahasya, ug mitubo nga hiniusa ngadto sa kasahantos. Maukini ang gabi, kanus agilugti ni Hesu Kristo, ang mga talikala sa kamatayon, ug nabanhaw siya nga madauhugon. O katingalahang panumbaling sa imong kaluoy, alang ka na mo. O dili masukod nga pagpangga sa imong gugma, aron matubos mo ang ulihipon. Gitugyan mo ang imong bugtong anak, o palaran nga kalapasan, o gikinahanglan nga sala ni Adan, nga nagangko na lang kanamo, sa ingon kadako nga manunuhubos. Ang gahom nining balang gabi nagwagtang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalag kalipay ngadto sa mga masuluhubon, nagkuha sa dumot, nagdala ka namo sa kadahait, ug nagpaubos sa among garbo. Tinuod nga bulahang gabi kanusang yuta giti unay sa langit, ug ang tawo giuli ngadto sa Dios. Busa langit nung amahan, taliwalak sa kasadyan nining gabhi una. Dahaw hatang among sakripisyo sa kagabihon, ang among sakripisyo sa pagdahayig. Dahaw hata kining siryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabihon,
nga ang kabugason nga dili kayod mo salo. Makakaplagunta sa iyang siga. Nga kanunay gayon magdilaab si Kristo, mao ka ng kabugason. Nga mibalik gikan sa mga minatay, ug mibanwag sa iyang malinawong kahayag, nganhi sa tanahang mga tawo. Siya ang imong anak nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Atong palungon ang mga kandila, atong ion ang ceiling fan. Mosulod na kita karon sa liturhiya sa pulong. Mga igsoon, mga hinigugma ko diha ni Kristo, gisugda na nato ang solemne nga pagtukaw. Karon maminaw kita pag-ayo sa pulong sa Dios. Hinumduman nato giunsa niya pagtubos ang katawhan sa Israel, og nga sa pag-abot na sa panahon nga iyang gimbutan, iyang gipadala ang iyang kaugalingong anak aron mahimong atong manunubos. Pinaagi niining pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, hingpiton unta sa Dios ang buhat sa pagluwas nga iya nang gisugdan dinhi kanato. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura ug walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit, ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag, ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, ug gilain niya kinigikan sa kangitngit, ginganlan niyag adlaw ang kahayag, ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, ug mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka ali nga magulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha, ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang ali, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw, gikan sa tubig nga dinhi sa ubos, ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang ali. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig, ubos sa langit nga mutungha ang yutang mamala, ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mamala, ug ang tubig nga nagkatigom ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang nagalaing-laing mga tanom, kadtong may mga binhi, ug kadtong mga kahoy nga mamunga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon,
ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug hinungdanong mga panahon, mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paglamdag sa kalibutan ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maglamdag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit aron modan-ag sa kalibutan ug maglamdag sa adlaw ug sa gabii ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagalaing-laing mga buhing mananap ug mapuno usab ang mga langgam ang kahanginan ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya gipadalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo og lukpa ninyo ang kadagatan, ang mga langgam mudaghan usab, ug milabay ang kagabion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagalaing-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap, ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug ang mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babay, sama sa iyang dagway, ug gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab ang tanang ihalas nga mananap ug kalanggaman, ang mga tanop nga lunhaw aron ilang kanon, ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug baguha ang naong sa kalibutan. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu
Daiga ang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Gisuluban ikaw sa kahalangdon o himaya. Gibistihan diha sa kahayag, ingon ug usa ka kapa. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug baguha ang naong sa kalibutan. Imong gilig-on ang yuta diha sa iyang baruganan, aron dili matarog sa kahangturan. Sa larawan ingon ug usa ka saput, imo kini nga gitabunan. Lapaw sa kabukiran, miabot ang mga tubig. Imong gipabulog ang mga tubod ngadto sa katubigan. Ang hangin diha sa kabukiran. Gawas kanila ang mga langgam nagpuyo sa kalangitan. Gikan sa kasangahan, nagsibya sila sa ilang mga awit. Imong gitubigan ang mga bukid, gikan sa imong puloy-anan. Napuno ang yuta sa mga bunga, sa imong mga buhat. Imong gipatubo ang balili, alang sa kabakahan. Ang mga tanom alang sa kagawian sa mga tawo, diin mahimo ang pan gikan sa yuta. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, diha sa kinaadman, imo silang gibuhat nga tanan. Ang yuta puno sa imong mga binuhat. Daiga ang Ginoo kalagko,
Alleluia. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug baguha ang naong sa kalibutan. Manindog, magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, gibuhat mo ang tanang butang sa katingalahang katahom ug kahusay. Tabangi kami karon pagkamatngon unsa kalabaw pagayod kakatingalahan ang bag-ong kabuhatan nga pinaagi niini sa pag-abot na sa hustong panahon. Gitubos mo ang imong katawhan pinaagi sa sakripisyo sa among Pasko nga mao si Hesukristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya wala madugay, gisulayan sa Dios si Abraham ug gitawag siya Abraham. Ug si Abraham mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma ug lakaw ngadto sa yuta sa Moriah. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Busa sayo sa pagkabuntag nangahoy si Abraham alang sa halad, gisanguna niya ang iyang asno ug gipakuyog niya si Isaac ug ang duha niya kaulipon. Mipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Sa ikatulong adlaw sa layo pa si Abraham, nakita niya ang dapit. Unya si Abraham, giingnan niya yang ulipon. Pabilin kamo dinhi uban sa asno. Kami ni Isaac muadto didto aron pagsimba ug mubalik ra unya kami nganhi. Si Isaac mao'y gipadala ni Abraham sa sugnod alang sa halad, ug siya mao'y nagdala sa kutsilyo ug sa kalayo. Unya mipadayon silang duha. Wala madugay miingon si Isaac, tay. Si Abraham mitubag, unsa man anak? Nangutana si Isaac, ania ang kalayo ug sugnod, apan hain man ang ihalad nga nating karnero. Si Abraham mitubag, anak, ang Dios mo'y muhatag kanato og halad, ug mipadayon sila paglakaw. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran, ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, Abraham, Abraham. Mitubag siya, ania ako. Ayaw unsa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay na sakit na sangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Ginganlan ni Abraham kadtong dapita ug ang Ginoo maoy naghatag. Hangtod karong mga adlaw, nag-ingon ang mga tao didto sa bukid sa Ginoo, ang Ginoo naghatag. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon,
Ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo man kini nga wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, nga sama kadaghan sa bituon sa langit, ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug muhangyo kanako ang tanang mga nasod, nga panalanginan ko sila, ingon nga ako gipanalanginan ang imong mga kaliwat. Kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, Ikaw ang nagbahin ako ug akong kupa. Ikaw ang naglig-on sa akong swerte. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa kong atubangan. Kung ana siya sa kong tuo, dili gayud ako makaginhawa. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, ug ang akong kalag nagmaya. Ang ako usab nga lawas, buhi nga masigligon. Kay dili nimo pasagdan ako dito sa kahiladman. Nimo tugot kang ang imong alagad madunot. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Tultulan mo ako sa gianan sa kinabuhi, sa kabuhong sa kalipay, uban kanimo. Ang mga kabulahanan diha sa imong tuo, hangtod sa kahangturan. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Magampo kitang, O Dios ug Amahan sa tanang nagtuo kanimo, imong gisaaran si Abraham nga mahimo siyang amahan sa tanang mga nasod ug pinaagi sa pagpakamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, imong gituman kadtong sa ara. Sa tanang dapit sa tibuok kalibutan, imong gipasanay ang imong katawhan nga pinili. Musanong unta kami sa imong pagtawag pinaagi sa mahinangpong pagdawat sa imong pagdapit kanamo ngadto sa kinabuhi sa grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises,
nganong nagpakitabang kaman kanako. Sultihi ang mga Israelita, papadayon na sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat, aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa malang nga yuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon, aron gukdo nila ang mga Israelita, ug sa ingon kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel mibalhin sa likod, ug ang panganod nga daw haligi mibalhin usab ngadto sa luyo nila, ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa didto ang panganod ug ang kangitngit, milabay ang kagabhion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto wala magkaduol sa tibuok gabii. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat o gipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nga tingog nga mihuros tibuok gabii. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini, ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon subay sa ilang giagian sa dagat. Sa wala pa moabot ang kaadlawon, gikan sa kalayo ug sa panganod, ang Ginoo midungaw sa mga kasundaluhang Ehiptohanon o gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe, busa naglisod sila sa pagpadagan ug miingon ang mga Ehiptohanon, musibog kita kay ang Ginoo nakig-away kanato, dapig kanila. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat, ug mutikyop ang tubig, ug matabunan ang mga Ehiptohanon. Busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat, ug sa pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas, apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik ang tubig ug natabunan ang mga karwahe, ang mga tigmanihon niini ug ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat, wala gayoy usa nga nahibilin. Apan milatas ang mga Israelita agi sa mamalang yuta taliwala sa dagat, ug sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Niadtong adlawa giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel, ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nabuyod sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom, gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon, ug nahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugoon nga si Moises. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo. Mingon sila, awitan ko ang Ginoo kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuad niya sa dagat ang mga kabayo ug ang nagkabayo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon.
Awitan nato ang Ginoo, kay higop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diya sa kadaugan. Kabayo karwahi, iyang gitambog ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug akong kaisog, mao ang Ginoo siya nga akong manunubos. Siya nga akong Dios, daygon ko siya, ang Dios sa akong amahan, ako siyang bayawon. Ang Ginoo, ang Ginoo usa ka magugubat. Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahi o kasundaluhan ni Paraon, iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadagkuan sa iyang mga punuan, nalumos dito sa dagat nga pula. Gitabunan sila sa matubig sa baha. Natundag sila ngadto sa kahiladman, ingon og usa ka bato. Ang imong tuong kamuto, Ginoo, bantugan diha sa gahom. Ang imong tuong kamuto, Ginoo, nakabungkag sa kaaway. Gipasulod nimo ang katawhan nga imong gitubos, o gitanom nimo sila diha sa bukid sa imong kabilin. Ang dapit din gihimo mo ang imong lingkuranan o Ginoo, ang santuaryo o Ginoo nga gitukod sa imong mga kamot. Maghari ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Awitan nato ang Ginoo, kay lukop siya sa himaya ang iyang kaugalingon. Magampo kita. Amahan namo hangtod karong mga adlawa, makita pa namo ang mga katingalahan nga imong gihimo kanhi. Kaniadto imong gitubos ang usa ka nasod gikan sa pagkaulipon, ug karon gitanyag nimo ang maong kaluwasan ngadto sa tanan pinaagi sa pagbunyag. Ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan makapahimulos unta sa mga pribilehiyo
nga imong gisaad sa mga anak ni Abraham ang lungsod sa Dios ug mahimong takos nga kabilin sa Israel. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa pasahon na propeta Isaías. Kay ang imong mabubuhat mao ang imong bana, ang Ginoo nga labing gamhanan mao ang iya ngalan. Ang imong maluluwas mao ang balaang Dios sa Israel, nga gingalag Dios sa tibuok kalibutan. Kay gitawag ka sa Ginoo ingon sa usa ka asawang biniyaan ug nagsubo, sama sa batan-ong asawa nga gisalikway. Nag-ingon ang imong Dios, gibiyaan ko ikaw sa makadiyot, apan mobalik ako kanimo ug mahalon ko na ikaw pag-ayo. Tungod sa hilabihan kong kasuko, gitalikdan ko ikaw sa makadiyot, apan uban ang gugmang walay paglubad, kaluy-an ko ikaw, nag-ingon ang Ginoo ang imong manunubos. Alang kanako, sama kini sa panahon ni Noe, sa dihang nanumpa ako, nga dili nagayod palunupon ang kalibutan, ipanumpa ko usab, nga dili nagayod ako, masuko kanimo, ni kastiguhon ko pa ikaw. Mga tumpag ang kabukiran, ingon man ang kabungturan, apan ang gugma ko kanimo, dili gayud mulubad, ug dili usab mahanaw, ang akong kasabutan sa pakigdait, nga akong gihimo, uban kanimo, nag-ingon ang Ginoo, nga naluoy kanimo. Ang Ginoo miingon, o sinakit ug dinaog-daog nga syudad, ug walay naglipay, ipahiluna ko ang imong mga sukaranan, dinayan-dayanan sa mahalon nga mga bato. Dayan-dayanan ko sa mga sapero ang imong mga tore. Butangan ko mga haspe ang imong mga ganghaan, ug ang imong mga kuta, dayan-dayanan ko alahas. Pangunayan ko pagtudlo ang tanan mong mulupyo, ug muuswag unya sila pag-ayo. Muuswag unya sila pag-ayo. Ang katarong maoy makapalig-on kanimo, ug dili kanila daog-daogon, kay dili ka man mahadlok, ug ipahilayo ka sa kalisang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, O Ginoo, kay imo akong gigakos pag-ayo. Og wala ka mutugot nga ang akong mga kaaway, malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahiladman, sa kalibutan. Giling kawas mo ako gikan kanila, nga nagadulong sa kahiladman.
Daiga ang Ginoo kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang, apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabi musulod ang paghilak, apan sa kaadlawon ang pagsadya. Pamati o Ginoo, ug kaloy ako. O Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo akong Dios hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Dayon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, himayaa ang imong ngalan pinaagi sa pagpadaghan sa imong piniling katawhan, sumala sa imong gisaad kaniadto. Balos sa ilang pagsalig, itugot nga makita namo dinhi sa imong simbahan ang katumanan sa imong saad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino ug gatas nga walay bayad. Nganong gastuon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon. Ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako ug makakaon kamo maayong pagkaon ug magtagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan, uban kaninyo, o panalanginan ko kamo, sumala sa akong gisaad kang David. Gihimo ko siyang saksi ngadto sa katawhan, usa ka pangulo ug magtutudlo nila. Tawgo ninyo ang mga nasod nga wala ninyo hiilhi, ug magdagan sila nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel, maoy maghimo niini ug pasidunggan ko kamo. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa, sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang sala, ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang dautang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo.
Kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna, ni ang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan, habog kaysa yuta, ang akong mga laraw, habog kaysa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna, kaysa inyong hunahuna. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo, mga hulog, gikan sa langit, ug dili na mubalik didto, kundili mupatubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom niini, ug kahatagag binhi ang magpupugas, ug magpakaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab, dili mobalik kanako nga kawang lamang. Hinunua, tumano niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa sa tinuoray ang Dios, mao ang akong manluluwas. Masaligon ako, ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug akong kaisog, mao ang Ginoo. Ug siya mao ang kaniyang akong maluluwas. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa tubod sa kaluwasan. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa pagpasalamat kamo diha sa Ginoo. Isang yaw ang iyang ngalan, taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan. Isang yaw unsa kalangdon ang iyang ngalan. Isang yaw ang kalangdon sa iyang ngalan. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa dayga ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon, o siyudad sa Sion. Kay halangdon diha sa inyong taliwala, ang santo sa Israel. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan.
Magampo kita, makagagahom og kanunayng buhi nga Dios, bugtong kalauman sa kalibutan, pinaagi sa pagwali sa mga propeta, imong gisangyaw ang mga misteryo nga among gisaulog karong gabhiuna. Tabangi kami aron mahimong matinud-anon nimong katawhan, kay diha lamang sa imong lamdag nga makatubo kami diha sa kaayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Baruch. Pamatia Israel ang mga kasuguan nga nagsaad sa kinabuhi, pagmatngon og mahimo ikaw maalamon. Nganuman Israel nga anaa man ikaw sa yuta sa kaaway. Nganuman nga natigulang man ikaw diha sa usa ka nasud nga langyaw. Ikaw dili malinis kun subayon ang seremonyas sama sa patay. Ikaw giihap na uban sa mga patay. Apan nganuman tungod kini kay gibiyaan nimo ang tinubdan sa kaalam. Kung naglakaw pa ikaw diha sa mga dalan sa Dios, nagpuyo unta ikaw diha sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Pagtuon hain ang pagsabot, ang kusog, ug hain hikaplagi ang kahibalo. Unya mahibalo ikaw asa pangitaa, ang usa kahataas ug hingpit nga kinabuhi, ang kahayag aron mugiya kanimo ug ang kalinaw. Walay bisan kinsa nga nakakaplag hain magpuyo ang kaalam, umay nakasulod sa iyang balay sa bahandi. Ang bugtong nakahibalo sa kaalam mao ang Dios, ug nahibalo siya sa tanang mga butang, pinaagi sa iyang pagsabot, hikaplagan niya siya. Gitukod niya ang kalibutan alang sa tanang panahon, o gipuno niya kini sa tanang matang sa mga mananap. Ang kahayag mikurog, ug misugot sa pagtawag niya. Gipadala niya kini ug mitungha. Gitawag niya ang mga bituon, ug mitubag dayon sila. Mipahimutang sila sa ilang mga luna, ug malipayon sila nga midanag aron pagpahimuot ni adtong usa nga naghimo kanila. Siya mao ang atong Dios, ug walay lain nga sama kaniya. Siya ang nagkaplag sa tibok dalan nga magdala ngadto sa pagsabot, ug siya ang naghatag sa kaalam ngadto sa iyang sulugoon nga si Israel nga iyang gihigugma. Sukad ni adtong panahuna, ang kaalam mipakita sa kalibutan ug nagpuyo taliwala kanato. Ang kaalam mao ang basahon sa mga sugo sa Dios, ang balaod nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang tanan nga nagupot kaniya mabuhi, apan sila nga mubiya kaniya mga matay. Dangup kamo sa kaalam katawhan sa Israel, hupti siya. Lakaw kamo padulong sa kasanag sa iyang kahayag. Ayaw itahan ang atong mahimayaon nga mga katungod, ngadto sa bisan kinsang katawhan. Pagkamalipayon nato katawhan sa Israel, kay nagbaton kita sa bintaha sa pagkahibalo, unsa ang makapahimuot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong
Laod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag, ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tawo nga yano. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Labaw sila kabililhon kaysa bulawan, labaw sa usa ka pudyot sa labing lunsay nga bulawan. Mas matamis usab kaysa anibal, ug sa dugos gikan sa kaba. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Amahan, gidugangan mo ang imong simbahan, pinaagi sa kanunay mong pagtawag sa tanang katawhan ngadto sa kaluwasan. Patalinghugi ang among mga pag-ampo ug bantay kanunay sila nga imong gihinluan diha sa bunyag. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya giingnan ako sa Ginoo. Tao, sa dito pa ang mga Israelita nagpuyo sa ilang nasud. Ila kining gihugahugawan sa ilang daotang binuhatan. Ang ilang panlihok ingon kahugaw sa babae nga gidugo. Busa gipatagamtam ko sila sa akong kasuko tungod sa dugo nga ilang giula ug sa mga Dios-Dios nga mao'y nakahugaw sa nasod. Gipatlaag ko sila ngadto sa nagkalain-laing kanasuran ug gisilutan ko sila sumala sa daotan nilang binuhatan. Apan sa dihang didto na sila sa laing mga nasod, gipakaulawan nila ang akong ngalan. Kay ang katawhan miingon man, mao kini sila ang katawhan nga pinili sa Dios, apan gihinginlan sila gikan sa ilang nasod. Busa gipanalipdan ko ang balaan kong ngalan nga gipakaulawan sa katawhan sa Israel didto sa kanasuran nga ilang giadtuan. Busa ina ang mga Israelita nga nag-ingon ang Ginoong Dios, ayaw ninyo sabta o katawhan sa Israel,
nga nakahukom ako sa pagbuhat ni ini tungod kaninyo, kundili tungod sa akong balaan ug halangdon nga ngalan, nga gipakaulawan ninyo didto sa mga nasud nga inyong giadtuan. Ipakita ko unsa kabalaan o kahalangdon ang akong ngalan nga inyong gipakaulawan aron makaila sila nga ako mao ang Ginoo, pinaagi sa akong buhaton kaninyo diha gayud sa ilang atubangan. Kay kuhaon og tigumon ko kamo gikan sa nagkalain-laing nasud ug dad-on ko kamo balik sa inyong yuta. Bubuan ko kamo limpyong tubig ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan, lakip sa inyong pagkamakidiyos-Diyos. Hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu, ug kuhaon ko ang inyong matig-a nga kasing-kasing ug ilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon. Ibutang ko sa sulod ninyo ang akong espiritu ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda. Adto na kamo puyo sa yuta nga gihatag ko sa inyong katigulangan ug mahimo na kamong akong katawhan ug ako mainyo ng Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sama sa lagsaw nga gihidlaw sa mga nagadagan nga kasapaan, ang akong kalag nangandoy kanimo akong Dios. Sama sa lagsaw nga gihidlaw sa mga nagadagan nga kasapaan, ang akong kalag nangandoy kanimo akong Dios. Ang akong kalag giuhaw sa Dios, sa buhi nga Dios. Kanusa man ako moadto ug musud-ong sa naong sa Dios. Milakaw ako uban sa panon o giunahan ko sila diha sa pasunding ngadto sa balay sa Dios. Taliwala sa makusog nga mga singgit sa kalipay o pasalamat. Uban sa katawhan nga nagasaulog sa pangilin. Ipadala ang imong kahayag ug ang imong kamatinumanon. Nagtultul sila kanako ngadto sa unahan, ug magdala sila kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong puloy anan.
Unya muadto ako sa sulod sa altar sa Dios. Sa Dios sa akong kalipay ug kasadya. Unya pasalamatan ko ikaw diha sa alpa. O Diyos, akong Diyos, sama sa lagsaw nga gihidlaw sa mga nagadagan nga kasapaan. Ang akong kalag nangandoy kanimo, akong Diyos. Magampo kita, O Dios, sa walay pagkausab nga gahom o kahayag, tanawa nga maluluyon ang tibuok nimong simbahan, hatagi sa walay kinutubang kaluwasan ang katawhan, aron makakita ang kalibutan nga ang napukan gibangon, ang daan nahimong bag-o ug ang tanang butang gipadangat sa kahingpitan, pinaagi kaniya nga ilang sinugdan ang among Ginoong Hesukristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, O Dios, among Ginoo, imong gibanwagan kining gabhiuna sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw. Dasiga ang Espiritu sa pagkasinagop dinhi sa imong santos nga simbahan, aron tapos mabag-o sa lawas ug sa kalag, mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato, nahiusa kita kang Kristo Jesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhawon na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga kinaiya, gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala na'y gahom ang sala ni adtong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab, ug ang kamatayon wala na'y gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala sa makausa alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios, hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, dili ako mamatay, kundili mabuhi. Ug isang yaw ko ang mga buhat sa Ginoo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto, sa Ginoo nahimo kini, atubangan sa atong mga mata. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo man na kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasagikan sa Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Tapos sa adlawng igpapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog, ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato, og milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway, og puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardiya tungod sa hilabihang kahadlok, og nahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babay, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Umari kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan, ug unya adtua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Ug karon nag-una siya kaninyo ngadto sa Galilea, ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay. Og nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og mingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong mga igsuon og paadtua sila sa Galilea, og didto makita nila ako.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daingon ikaw, O Kristo. Kining atong Vigil Mass para sa Easter Sunday, mauni ang pagkondisyon nato aron mahimot ang tinuod gyud nga malipayon inig abot gyud sa adlaw nga Domingo. Karon pa mga alas 12 sa atong kalendaryo ug sa orasan, karon pang alas 12 mo Domingo. Ya, saman malipayon na mo. Malipayon o giduka. Klaro na inyo mga naong, pangduka man mo, malipay. Lisod bitaw no, pag himong malipayon, baka na murag excited ta, kay wa na manggod ang event. Gani karon gahimo-himo na lang tag mga events nga haron ta malipay ba? Samaan ang maghimo tag sugat, elaborate kayo, naagi ng mga anghel nga maglupad-lupad, himo gitag stage, na ay mga actors, mga actresses, nga perform og drama, hangtod dili na lang na sila manimba, kay porti nilang bisihas pag-decorate sa stage, sa paghimos drama, paghimo atong resurrection, nga nindot ang dekorasyon, ang mga facilities, mga unsa pa na gipanggamit aron nindot gyud, ang pag-entertain sa mga turista, ana tanan, ang pagpangitag mga donors, mga sponsors, kana mao na nay atong nabisihan haron mura kuno hay aligri ang atong Easter Sunday, magsigig pangita-pangita ng mga itlog. Mga asawa mangitag itlog. Easter egg, ana bang sa kung saan nila itong gimmick-gimmick nga himuon aron maaligre, pero kadtog yung tinuod nga nakalipay nga nasinati sa mga babae nga disipulo ni Kristo nga gihisgutan sa Ebanghelyo, murag ni fade na gyud maayo. Ni pangutan-ay mong tupad, na doon na pa'y meaning nimo ning Easter. Sa kinibang Easter Sunday, napa ni meaning nimo? Ang uban, kutob na las tuo-tuo. Nga inigabot na sa Easter. Mao na, maligo, niya mo ambak-ambak para mo taas. Mao na lang na imoon. Inat anang mga ilong, haron mo taas-taas. Gisudla na lang tuo-tuo, araw na lang yun mo aligre. Ang uban karon kay taas man ang bakasyon, aron aligre ang pag-celebrate sa Holy Week ug sa Easter, ala manuroy ngadto sa mga resorts, ngadto sa mga probinsya, suroy. Ang uban nga wa kay kasuroy, hala date sa uyab, tinukhangay to the max. Inom, bisag Berni Santo, nangahubog na. Ana, Sabado Santo, gamaoy pa. Ana, aligre, inom, sugal, ana, disco, date. Mo na rin ipangbuhat. Kaya nga naman, holiday. Pero wa na kasabot, nganong na-holiday maron, nganong seryoso man ang katilingban nga Kristohanon, nga hastang atong mga government officials, mga atong presidente mo respeto man aning Holy Week nga atong gisaulog. Basig wa na kasabot. Giligid ang bato. Sabot pa mo ana. Lingiyay mo tupad na. Sabot ka na. Giligid ang bato. Giligid ang bato ba, niya ang anghel gyud kuno mo'y nanao gikas langit aron iligid ang bato.
Katubang bato nga gihalop sa lubnganan ni Kristo, giligid. Way taong naghimo ato kay perti atong bugata niya gipaligunan pag ito sa mga Hudiyo, gibutangan pag yung gwardya, pero pagligid sa bato ang mga gwardya ni kurog og muranag mga patay tungod kay wa sila katuo sa nahitabo. Nganong giligid man ang bato, timaan nga ang lubnganan dinhis kalibutan dili makapriso sa kinabuhi. Dili pwedeng takupan diha sa lubnganan ang tag-iyas kinabuhi. Muna ang atong kinabuhi dili pwedeng muhunong diha sa lubnganan. Muna ang pulong ni Kristo kanunay hastang mga anghel ayaw mo kahadlok. Ayaw mo kahadlok. Pasabot ayaw nagkahadlok anang lubnganan kay dili na maoy katapusan. Ana. Sige, lingi ay mong tupad. Ina di na ta mahadlok anang lubnganan ha. Manood na ta diha. Sige. Di na ta mahadlok, manood na ta. Kay total ablihan ramanas anghel. Mao na ang bunyag. Ang bunyag mao nay atong pagsud sa lubnganan. Gipatay ta suma sa gihisgutan ni atong ikaduhang pagbasa nga ang mga ay katulo ba to nga ang Ginoo mipalabang nila latas sa dagat nga pula ug mao na to ang ilang kamatayon kay wa naman sila kaagian ug makigsangka sila sa mga nilang paraon patay ug muambak sila sa dagat patay. Unsa may gibuhat sa Ginoo gipakita nga ang kamatayon nga mao ang dagat nga mulamoy nilang tanan pwede ra diay agian basta kuyog nimo ang Ginoo. Ang kamatayon dili na kamatayon, nahimo ng Ocean Park. Okay, ang dagat gud nagbungbong na gud sa ilang kilid. Way siguro galakaw to sila pertigo ng lapara anang kanana ang Red Sea. Tingali galakaw to sila kasi kitog duwa-duwa sa mga isda. No. Ang iho siguro ilating na iho, lakaw sila ngadto. Mingon sang iho, hi, ana. Nindot ba Ocean Park? Kita mo bayad man tag Ocean Park. Pero gihimo tos Ginoo within 24 hours nabuak ang dagat, nakalabang sila. Awagan ni kabo 24 hours, murag mga 12 hours ra ikas gabi hangtod sa buntag. Awagan ni kabot mga 8 hours ra. Dali ano? Dali ra gyud kayo himuos Ginoo. Ang kamatayon nahimong agianan sa mga buhi. Nya mo na to, labang na sila. Mura na to sila patay. Kay ila namang giagian ang kamatayon. Pero kay kuyog mang Ginoo, buhi. Ani ay mga tao nga way Ginoo, misuway og sunod. Matod pas istorya. Oy, niungot pag-abot tunga-tunga. Pag-ungot, isa atras ta, kay murag di na ni makaya. Pag-ingon, ibalik imong sungkod, Moises, ingon ang Ginoo. Pag-ana sungkod, nibalik ang tubig, gilamoy silang tanan. Mao na gito'y patay. Nga naman, wa may kuyog nga Ginoo. So kanang way kuyog nga Ginoo, mao na sila'y mamatay. Kinsa man yung mga tao nga way kuyog ang Ginoo, o way kuyog nga Ginoo, ang nagsigig pakasala. Sige, lingi ay mong tupad. Yung murag nakatog na naagas pag yung laway, ana. Ing na kay kuyog nga Ginoo. Gano, ing na. Nya, musanong gani. Oy, wa kay sa. Awa kay kuyog Ginoo. Kanang sigig pamalikas, kanang sigig panaway, sigig pamakak, siging kasuko, siging dumot, kinihaay, kana mao na mga patyunon. Ipakapin pa na natong siging premarital sex, siging kabit-kabit, siging tinukhangay, way mga kasal, siging puyo-puyo, way mga kasal, kana
mga patyunon. Apil mi ana ha. May simtira na kay usahay mo puyo-puyo mo sa mi usahay. Pero sa pagkakaroon sure ko ana ambot ting akong assistant pero sure ko ana nga kami din nagbinuotan mi. Basta di lang masakpan. Ay nga sa demo kana inyong tupad buota na. Okay, pangutan na. Sos, masakpan lang na ninyo pastila. Nya, mayra ba kaitang mulipat-lipat aning mga tao basta di lang masakpan sa mata sa tao pero nasakpan di ay sa mata sa Dios. Way makaikyas sa mata sa Dios. Matod pa sa gasunod dato mga pagbasa katong ika-4 ngadto sa ika-7 ang Ginoo nagmonitor natong tanan. Way nakaikyas nato sa iyang maalamon o gamhanan nga mga mata. Hibaw siya nga nisimba ka karon aron lang matuog dinhi. Hibaw siya na. Hibaw sa siya nga nisimba karon nga nagdaga ng tubig ug asin kay nagtuo-tuo na ka. Wa na kay pagtuo. Nganong bendisyonan man ng tubig? Unsaon man ng tubig? Ha? Aron imnon. Oh, hindi ko man mo ginom. Sunod unsa man? Aron ipangihi. Okay, singot. Wa kay ayo, adi ka kasabot ana. Kana siya nahimo na ng balaan tungod sa panalangin sa Dios. Holy water na ug imo ng imnon pasabot imong gidawat ang paglimpyo sa Dios sa imong mga sala. Muhunong kas imong sa dili ang pag-ayo sa imong sakit sa lawas kay ang tinuod nga sakit nato mao nang naas kalag kanang sala kay dili ra na sakit muhatag pagid nagkasakit. Tanawa ng bana nga mga bit. Tanawa unsay bation sa asawa mo katawa nya katong iyang gikabit ang mga ginikanan ato, nyag minyo sa to, ang bana ato, mukatawa. Ang mga anak ato, mupakpak. Yes, akong papa, nangabit. Akong mama, nakabit. Mo ana? Wow, sakitan. Mauwaw. Basta ka ng sala, ikauwaw gina nato. Makahatag ginagkasakit. Bisag pari pa. Nawa, di bang pari o makapangabit? Uwaw-uwaw da yun. Asa mo na niya i-display ako ning kabit. Ignore na niya, huwat lang to skina, pitunti ka. Pilian ang wa kay mga parinti ha. Nga naman, ikauwaw na natong sala, ay, itago na nato. Nga naman, hatagan ta nagkasakit. Muna ka na mga taong naisala, kasagaras mga naong ana, mga kusmuron. Nga naman, ang kasing-kasing gisakitan, ang kalag gitorture. Kana, bisag usang sala, pamakak, pangurakot, pagdumot, kanang pagkapaigihan, kanang pagka-possessive, kanang pagka-autocratic, kanang kusugayong mudiktar, gusto gyud nga siya mo isundon. Tanawang mga naong ana. Bisag mo simba pa na. Ang pari magwali, kalagutan pa na. Siging mensyon anang color-colors buhok, siging mensyon anang kung na ning paria, sige lang yun na siya kuhan niya. Nyap, pare gani, muhimo ganig fundraising, sama ng pamaligyag slot, muyaw-yaw pa na. Siging pangwartay, naong kwarta, ito parian. Nga dawan, wa may kalipay iyang kasing-kasing. Pero kanang mga way sala, o kanang naningkamot pagbiya sa sala, oy, mga gaan kay nagnaong. Kada ibot ang nagsala, mugamay smile. Igsunod ibot, mudako-dako smile. Maibot na tanang sala, asos, kusuga na lang mo katawa lagi. Nigilingay mong tupad. Yung natanaw ni mo sa kong naong, sadaan pa ni. Sige gano. Pangatan ba? Napay mga choir ay. Na mga choir, way siguro, gayaw-yaw mo na. Ganiha pag naгаsigig practice niya, wara ba'y panihapon?
Amot lang, wa ba na magyaw-yaw? Sige nga na, kaning pariab, tihi kay tanan, pa kita practice diri, di pa kita papanihaponon. Pero sagdi lang mo diha, Brad, kaya sister, kaya ang inyong pagkanta, labi nagwa mo ikaon, labi na yung mga matay mo diha sa inyong pagkagutom, dritso na mo anas langit. Di, ato sana silang ipakaon. Amot, nangaon sa gana sila. Muna, ang atong buhaton karon na atay simbolik nga pagbunyag aning mga dagko na ngano sa kani sila wa man sad pabunyag atong bata pa. Karon manoon ta hasol-hasol. Mupay taas kay natong selebrasyon karon sa sila magpabunyag basta sila sola gidani. Pero malipay ta. Nga naman limpyuhan ni sila karos Ginoo, limpyuhan ana. Nya ini kalimpyo na nila mo sunod na sad ang mga sakramento nga ilang dawaton, kalawat, konfirma, ana tanan limpyuhan. Kay ang sala mao nay sakit, iligid ang bato. Ang sala nga mo'y mutak-op sa kahayag o sa grasyas Ginoo, iligid aron mo sidlak ang grasya. Mudagayday o mubaha ang grasya sa atong kinabuhi. Mga igsoon, nagbilarta karong gabhiuna. Hinaut unta, ugma, na atay i-celebrate nga sugat, mas mo reinforce pa unta na sa meaning sa atong pagsugat sa nabanhawng Ginoo. Sa kadaugan, sa kinabuhi, batok sa kamatayon, kadaugan sa kahayag, batok sa kangitngit, kadaugan sa kalipay, batok sa kasubanan, nagihatag sa sala. In short, makasabot na maayo nga kitang mga nagtuo ni Kristo nga natao og namatay og nabanhaw para nato, din agid ta magpabilin dihas kasakit og kaguol. Pirmi na gitang malipayon. Mao ni ang gitawag og Easter joy. Kana bang sana kalipay nga Dios nun. Kana bang bisag di na ka mangiski sa imong kilay, malipayon kay ka. Kana bang wa na kay daghan kay dihang ipamutang sa imong naong, malipayon na kang magtan-aw sa imong naong. Kana bang wa na kay daghang ikulor-kulor sa imong buhok, malipayon kang magtan-aw sa imong buhok. Kana bang wa nay daghan nga diman nga imong usbon pang batasan sa imong bana, pero malipayon kang magtan-aw sa imong bana. Kinsa dinhing asawaha so far, bisag karon lang si manaha, karong si manaha bang niagi, wa gyud kayaw-yaw sa bana, taas ang kamot. Karon lang si manaha. Ha? Wa gyud. Ka mga animal good ninyo mga asawa mo. Bisag usa ka simana, tigid mo ka fasting, Holy Week good ron. Holy Week wa gyud mo ka fasting. Yaw-yaw gyud mo. Ari lang tas mga bana kay naama gyud ang buotan sa mga bana. Kinsang mga banaha karon lang si manaha nga Holy Week gikan adtong Benditas Lukay hangtod karon nga wa gyud kagumbol sa asawa. Ta sa kamot. De usa. Duha. Pulos tingali ni nangamatay ng asawa ni nila. David tao. Congratulations, duha ka buok. Sus, karon sog diha, karon Easter Sunday maron. At least kutob sunod simana, testingin ninyo. Ayaw na gyud mo ka gumbol. Sige na lang gyud kalipay. Nya unsaon man, iligid ang bato. Pasabot biyain na ng imong paghigugmas imong kaugalingon, higugmaan na ng imong isig katao. Tagai silag kalipay, ayaw lipaya ang imong kaugalingon. Sila mo itagai og kalipay. No na siya. Testingi, di ba inighatag nimong kalipay, mudaghan ang imong kalipay. Ngano man, kay naingon man ang Ginoo, dili mo kapanghatag kunwa mo'y inyo. You cannot give what you do not have.
Nya kanang kalipay, di ba nagikan nato? Gikan manas Ginoo, agianan ramantas kalipay. The more nga magsigi kag share og kalipay, the more nga mosupply ang Ginoo nimo kalipay. Nga naman, nindot man kang supplyan kay mubaha man ngadtos uban kaysa selfish kay ka, ikaw ra may maglipay-lipay nimo, maut-ot sa noon ang imong kalipay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon, lipayon tika. Sige, ing na. Sige na. Sige na, ano imong tupad? Sugod karon, lipayon tika. Oh, ana ha? Ato karong buhaton ang liturhiya sa pagbunyag o pagbindisyon sa tubig. Kadtong mga bunyaganan akong tawagon o niya ikuyog ang inyong, kay pulos mamudagko na, ayaw lang ikuyog inyong ginikanan, ikuyog ang inyong mangugos or ninong o ninang. Si Elia May Ritobado, dool nga rin sa may dianay. Elia May. Ayan eh. Absent? Sige, diari Elia May. Kuyog ang iyang mangugos. Si Orly May Aguilar. Nya Jenisa Omandam. Hay man si Orly May. Nya si Jenisa. Kana. Sige. Sheila May Doncilio. Dito lang ato. Na. Dayon si Jano M. Obaldo. Diri-ari ka, Brad. Ay, ikaramay usalaki. Na. So, magbarog mo diha ha. Hangtod mahumantas atong selebrasyon. Manindog. Mga hinigugma diha ni Kristo, samtang ang atong mga igsuon muduol sa mga tubig sa pagkatao pag-usab, tabangan nato sila pinaagi sa atong mga pag-ampo, hangyoon nato ang Dios, ang Amahan nga makagagahom, paghatag kanilag kalig-on, pinaagi sa iyang kaluoy. Ato karong himuon ang pag-ampo sa mga santos. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Santa Maria, Inahan sa Diyos. San Miguel. Mga balaang anghel sa Diyos. San Juan magbubunyag. San Jose. San Pedro ug San Pablo. San Andres. San Juan. Santa Maria Magdalena.
San Esteban, San Ignacio, San Lorenzo, San Pedro Bautista, San Lorenzo di Manila, Santa Felicidad ug Santa Perpetua, Santa Ines, Santa Catalina di Alejandria, San Pedro Calungsod, San Gregorio, San Agustin, San Atanasio, San Basilio, San Martin, San Benito, San Francisco ug Santo Domingo, San Francisco Javier, San Juan Vianney, Santa Catalina, Santa Teresa, San Roque ug San Isidro, San Vicente Ferrer, kamong tanang mga santos ug santa sa Dios. Ginoo, magmapuanguron ka. Sa tanang dautan, sa tanang sala, sa kamatayong walay katapusan, tungod sa imong pag-anhi kanamo, tungod sa imong kamatayon ug pagkabanhaw, tungod sa imong gasa sa Espiritu Santo, kaluy kaming mga makasasala, hatagig bag-ong kinabuhi kining imong mga pinili,
pinaagi sa grasya sa bunyag. Santo sa imong grasya kining tubig, alang sa imong mga anak nga matawo pag-usap. Jesus, anak sa Dios nga buhi, Kristo, duhungga kami. Ginoong Jesus, duhungga kami. O gamhanang Amahan, ikaw naghatag kanamo grasya pinaagi niining mga timailhang sakramental nga nagatug-an kanamo sa mga katingalahan sa imong di makitang gahom. Dinha sa bunyag gigamit namo ang imong gasa nga tubig nga imong gihimong mabungahong timaan sa grasya nga imong ihatag dinhi niining sakramentuha. Sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan, ang imong espiritu nagalihok ibabaw sa katubigan aron sukad niadto mahimo kini nga tinubdan sa tanang kasantos ang mga tubig sa dakong lunop imong gihimong larawan sa mga tubig sa bunyag nga magpawagtang sa sala o magpasugod sa kaayo. Latas sa mga tubig sa dagat nga pula, gidala nimo ang Israel gikan sa pagkaulipon aron mahimong larawan sa balaang lungsod sa Dios nga naluwas sa gapos sa sala pinaagi sa bunyag. Didto sa mga tubig sa Jordan, ang imong anak gibunyagan ni Juan og sa espiritu gidihugan. Nagbuot ang imong anak nga dugo og tubig mubuhagay gikan sa iyang kilid samtang nagbitay siya sa krus huban sa iyang pagkabanhaw ang mga tinun-an iyang gitigom. Lakaw kamo og tudloi ang tanang mga nasod, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa Amahan, tanawa karon nga mahigugmaon ang imong simbahan ug abliha alang kaniya ang tuburan sa bunyag, pinaagi sa gahom sa espiritu, ang grasya sa imong anak ihatag sa tubig niining tuburan, ang tao sa imong larawan imong gibuhat, sa sala siya hugasi dinha sa bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Nangamuyo kami kanimo Amahan ug sa imong anak, ipadala ang Espiritu Santo dinhi sa mga tubig niining tuburan. Ang tanan nga gilubong uban ni Kristo dinha sa kamatayon, pinaagi sa bunyag, mabanhaw usab unta uban kaniya ngadto sa kabag-o sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kadtong naay mga tubig duol mo diri sa atubangan, diha lang ning loyos bunyaganan. Ay lang kay sikit niya og
Purma na mo atong blessingan kananing tubig. Pun ipa. Oh, diha na lang mo kutob kamong naas tunga-tunga. So, mao ni ang pag-blessing sa mga tubig nga inyong gidala. Nga kada ninyo gamit ana, kinahanglan isipon ninyo nga gihugasan mo sa Ginoo, nga wag angot ninyo ang mga paghunongon ninyo ang mga sala. Kamo nga dili bunyaganan, manglingkod atong himuon karon ang rito sa bunyag. Dire na mo sa center. Irog-irog mo dire. Ayaw mo pagsaba, ang musaba maimpierno. Ang inyong itubag sa unang pangutana, pagtuo. Elia May, Orly May, Jenisa, Sheila May, Jano, unsay inyong pangayoon sa simbahan sa Dios. Ito. Oh. Sunod inyong itubag, akong makabuot ang kinabuhing tunhay. Unsay mapaabot mo sa inyo, unsay mapaabot ninyo sa inyong pagtuo. Akong makabuot ang kinabuhing tunhay. Sabot inighuman aning bunyag, pwede na mo mga matay. Ay kinabuhing tunhay naman. Bunyaganan sa kabro. Aw dito atras dito. Nya diri ka sa atubangan. Ikaw ba ana? Hay may imong gi ludha ka ni. Sige, ana. So kini ang kinabuhing tunhay, ang pag-ila sa Dios nga matuod og si Hesukristo ang bugtong nga iyang gipadala. Ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay aron mahimo nga Ginoo sa kinabuhi ug sa tanang mga butang karon nangayo kamo niining inyong kinabuhi ug dili kini unta mahimo ninyo kun wala pa unta makaila kang Kristo ug mangayo nga mahimo kamo nga iyang tinun-an. Ang inyong itubag, oo. Hingpit na ba ang inyong pagpangandam o sa pagka-Kristyanos? Andab na ba kamo nga moambit sa kahimtang sa kinabuhi sa
among pag-ampo? Oo. Sunod, kamong mga nangugos, kamo na sa tubag og oo. Kamo nga mga padrino ug padrina sa atubangan sa Dios, nakaila ba kamo niining inyo karong gi dala dinhi o takos ba silang dawaton nga sa hingpit nga panaghiusa sulod sa atong simbahan? Bantay makak mo. Kamo misulti dapig kanila. Padayunon ba ninyo mga padrino ug padrina ang inyong pagtabang kanila sa pag-alagad kang Kristo pinaagi sa inyong mga pulong o mga panig-ingnan? Oo. Oo ra. Oo. So kamoy mga katikistaan nila ha. Tigin nyo ra ng pasagdan mo adto ra gyapon nag-impierno. So karon magampo kita. Amahan sa gugma o kaluoy, nagapasalamat kami kanimo sa ngalan sa among mga igsuon. Sila si Elia May Ritobado, Orly May Aguilar, Jenisa Omandam, Sheila May Doncilio o Jano Obaldo. Kinsa nakatagamtam sa imong pagdumala sa ilang kinabuhi. Karon sa atubangan sa imong simbahan, sila misanong sa imong pagtawag sa pagtuo. Himua nga sila makakaplag sa kalipay o katumanan sa ilang bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So, kamo nga mga bunyaganan, kami nagadawat kaninyo sulod sa simbahan aron kamo makaambit uban kanamo sa lamesa sa pulong sa Dios. Karon atong himuon ang pag-ampo. Makagagahom nga Dios, ikaw mipadala sa imong bugtong anak aron pagluwas kanamo gikan sa among pagkaulipon sa sala ug paghatag kanamo sa kagawasan sa imong mga anak. Kami karon nagaampo alang sa among mga igsuon nga mianhi sa imong atubangan, miila sa ilang pagkamakasasala, misagubang sa tentasyon o gisulay sa dautan. Pinaagi sa pagpasakit o pagkabanhaw sa imong anak, luwasa sila gikan sa gahom sa kangitngitan. Sa grasya ni Kristo liguna o gagaka sila sa kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Malig-on unta kaninyo si Kristo nga atong manunobos, pinaagi sa iyang gahom, kay siya ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Karon atong himuon ang sukna ani nila. Gipaanhi mo ang imong mga anak nining tubig nga makalinis aron makaambit sila sa pagtuo sa imong simbahan o makabaton sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa misteryo nining tubig nga gikonsagrahan, dad-a sila ngadto sa usa ka bag-o og espirituhanong pagkatao. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kamong mga bunyaganan, ang una ninyong itubag, isalikway. Nyag di mo ganahan, na di ko mo salikway. Mga bunyaganan, isalikway ba ninyo si Satanas o ang tanan niyang mga limbong? Okay. Nagatuo, ang inyong tubag, nagatuo hangtod sa katapusan. Nagatuo ba kamo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta?
Nagatuo ba kamo kang Hesukristo iyang bugtong anak atong Ginoo nga gianak ni Maria nga Birhen, gilansang sa krus, namatay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay o karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Katapusang tubag. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos o katolikong simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa pasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon? Karon ato namong buas tubig. Matag-usan ninyo akong tawagon dire. Nya mo report mo dire ha kay ako mong lumsan. Tag baso dong, itong basong gamay. Sige, itong una. Si Ela or Elia? Ela May? Sige, ritubado nga rin. Kuyog sa imong okay. Kanan. Sige, dong. Kining kaya ra nimo no idoko gamay imong ulo dire na aron ini kaaga sa tubig di ra ka malumos. Ilami ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, salamat sa Dios. Balik na ka dito. Si Orly, Orly, me. Mura na magnaan na ni Gida si Orly, me. Bunyagana na sana, Orly. Ano yung bunyaga na to daan eh. Kaanak ko naman eh, impirnohono naman tayo ka Orly, me. Pero karon mabawi gini ron. Orly, me, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Jenisa umandam. Are. Idoko imong ulo diha, Jenisa. Jenisa, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sheila May Doncilio. Sheila May, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Jano, ato ning punan tubig kay dagan-daganon tani. Jano, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. So mga igsoon, bagong igsoon nato diha ni Kristo, limpyo na mo ang Dios Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nagluwas na kaninyo gikan sa tanang sala. Muna akong gingon, pwede na mo ron patyon. Naghatag kaninyo bagong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug nagdawat na kaninyo tipon sa iyang santos nga katawhan ang simbahan. So sakop na mo ron sa tibok simbahan, sa tibok kalibutan, ug sa mga simbahan nga tuwa na sa langit. Siya karon magdihog kaninyo sa Christmas sa kaluwasan, maingon nga si Kristo gidihogan nga pari, propeta ug hari, mauman usab magpuyo unta kamo sa kanunay, ingog bahin sa iyang lawas nga manag-ambit sa kinabuhing dayon. Amen. Komong hidhirag lana.
Mura manig nagkurog ning akong sakristan. Dol-dol nga rin dong. So, Jano, no? Ikaw, mahimo karong pari, hari, o propeta sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ikaw, mahimong pari, hari, o propeta sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mahimo kang pari, hari, o propeta sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ikaw, mahimong pari, hari, o propeta sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ikaw karon mahimong pari, hari, o propeta sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. So, sabot na mo, giseminar mo no? Kay bao na mo unsay trabaho sa pari. Wa. Sige. Ang trabaho sa pari, double A. Ampo og antos. So, ampo og antos. So, kada adlaw mag-ampo mo, santos nga rosaryo. Kada semana mag-ampo mo, santos nga misa. Nya mag-antos mo. Unahag antos ng inyong mga naong. Nya sunod, antosa ang naong sa inyong kuyog kinabuhi. Nya sunod, antosa ang mga problema, antosa ang mga sakit o kasakit nining kinabuhia kay trabaho nas pare. Ay mo pagsigig reklamo ha. Ana, mo na trabaho sa pare, ampo og antos. Unsa may trabaho sa propeta? Double S, sangyaw og saksi. Isangyaw ang ebanghelyo unya puy saksihi. Padanglitan ganahan kaday nga libakon. Dili no. O isangyaw na ayaw mo panglibak. Ayaw mo panaot sa inyong isikataw. Nya ikaw di jud ka manglibak. Di sa gyud ka magmarites. Di mo bang saksihan na kay anak? Ano? Di ka mangusi? Dili? Di na? Oh, okay. Gidili man na. Ebanghelyo, nag-ingon man, ayaw mo kasuko. Ang masuko, ibanlod sa impyerno. So, isang yaw na sa imong mga anak. Inday, dong, di gyud mo masuko ha, di mo mangaway. Nga ikaw sa di sa jud ka masuko sa imong mga anak. Di ka mangusi, di ka magyaw-yaw, mo na gitawag og sangyaw og saksi. Kanini ay noon, kailan naman ko ani, wala pa ni siya natukhang, kailan naman ko ani. Ako mo na silang gi-explainan, ayaw mo patukhang. Hatag kong recollection ani nila, so na. Karon, wa siya kasaksi, pero sugod karon, imo na isangyaw inday ha. Sangyaw na ka, imong anak, kanimong anak, ayaw gyud patukhang. Og laki sana, ayaw panukhang. Basta wa pay kasal nya. Ako nang gisaksihan kay nagpabunyag gyud ko. O ana, manay saksi. Nya unsa may trabaho sa hari? Ang hari double G, gugma unya giya. Unahon usa paghigugma, una giyahan. Kanang nagiya nga way gugma, gunitan na niyang dunggan siyang anak, ngari ba, ngari. Hunungan na ba? Mo na siya way gugma. Ang iyang gigamit na suko o niya giya. Hunong daw. Ikaw buwang ka. Pero gugma gani, imo usang higugmaon, una ni mo sultihan, unsay angayng buhaton. Arog dili mo sunod, unsa may buhaton, sa nahigugma, mo balik kas pagkapari, imo na lang antoson o iampo. So inigingon ni mo day, minyo na ka? O pa? Magminyo pa? O kana, ikaw magminyo sa kano? Simba ko. Basin bag mga bit imong bana. So imo sang higugmaon siya o ang kabit, nya imo ding ingnon, pwedeng magbuwag mo. Nya yung gani, ayaw sa day, kay lami pa. Na. Mubalik ra kas inyo. Okay, take care. Kaya nahigugma man ka. Mayroon dyan ka, take care.
Nya igabot mo sa inyo sakit man na hilak din kag maayo antos nya luhod ampo. Mura na imong buhaton. Di ka magyaw-yaw, dili ka masuko, ha? Okay ka? Masa demo'y klaro. Basta mao na ang meaning anang pag-anoint nato. Pare, hari o propeta sa Dios mao ni ang makaluwas nato gikan sa sala. Karon nama mo'y puting panapton, ibutang na silang ulo og dughan mga nangugos. Itaod ang puting panapton sa ilang ulo nya sa ilasang dughan. Ang kanang paras dughan isabuong sa liog ang garter. Masod na. Na kagamay na inyong liog. Ayaw sa naiuna manang. May pamampari nimo kay bawo magunsay angang ibot. May pangpari kay kamaopang mo pasod. Di ano oy natiguang na di na. Na joker gini sister da. Sige. Ilami, Orlimi, Jenisa, Shelami og Jano bag-o na kamo nga mga binuhat og nagsulob na mo ni Kristo. Kining puti nga mga panapton nga gibutang ninyo timaan ni sa inyong bag-ong kadungganan. Dad-a kining maong pagkaway buling nga dignidad ngadto sa hukmanan sa atong Ginoong Hesukristo aron makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Karon kay human na mamugbunyag ang inyong ulo na puti panapton pasabot limpyo na ng inyong ulo nginyo sang kasing-kasing limpyo na. So ayaw nagbuling-bulingi. Saon man aron dili mabuling buhata tong inyong trabaho isip pare, propeta o hari sa Ginoo. Din agi na mabulingan ang inyong huna-huna o kasing-kasing. Karon atong ihatag ang kahayag. Ari ketag kandila dong. Okay. Dool mo dire mga bunyaganan o nangugos. Ning tagag kuan. Sige. Dagkot mo dire. Di kanang kana silang kanang nagbunyag mo na padadag kandila sama noong ang sama sa mong nangugos magsamang pabunyag sa mugosap. Are dagko man itong gibunyagan kamao naman ning mudas kandila kani sila mo ipadada. Di naman ni katong gagmayng bata kamo imudagkot ato. Irog mo nga to hinday. Irog-irog nga to kay murag kusog ang hangin diri da. Na namamsika na ipaambit sa inyong mga nangugos. Kamong mga nabunyagan gihayagan na kamo ni Kristo. Kinahanglan nga maglakaw kamo kanunay nga mga anak sa kahayag ug pedilaabon unta ninyo kanunay ang siga sa pagtuo diha sa inyong kasing-kasing aron sa pagbalik sa Ginoo mosugat unta kamo kaniya uban sa tanang mga santos didto sa gingharian sa langit. Amen. Kamong mga nangugos padayon na pagtabang sila aron magsiga ilang kandila sa pagtuo pinaagis pagtudlo nila kanunay unsaon pagpuyo isip mga anak sa Dios diha sa pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Sige. Manindog kitang tanan. Mga mauna ni ang ato sang renewal.
mga hinigugmang ko diha ni Kristo pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw kita usab gilubong uban ni Kristo pinaagi sa bunyag aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma bag-oho nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag kanusa gisalikway nato si Satanas og misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios diha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. So atong pasigaan pagbalik atong mga suga palihog og hatag og siga. So nisiga na ang inyong mga kandila. Karon atong himuon ang pagbag-o sa atong mga panaad sa bunyag. Katulo mo moingon nga nagsalikway ako, nya katulo sad mo motubag o nagatuo ako. Karon mga igsuon, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Salikway. Tangig ako. Usbon ako ha, mura mong nakalitan da. Unang pangutana, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Nagsalikway ako. Ikaduhang pangutana, og Satanan niyang mga buhat? Nagsalikway ako. Ikatulo, og Satanan niyang mga haylo? Nagsalikway ako. Ikaupat, nagatuo ako. Nagatuo ba kamo sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo nga gianak ni Maria nga birhen, gilansang sa krus, namatay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay o karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kaambitan, sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Nagatuo ako. Ang Dios, ang gamhanang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanatog bag-ong pagkatao pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Karon musuroy Miss Father Arnel aron bendisyonan mo nya panguros mo maigo mo bendita nya simbakulag mo aso mo pasabot ana napa mo ubay-ubay ng yawa.
Agngana ang mga kandila. Ato karong himuon ang pagampo nga katilingbanon. Mga igsuon, ang kahayag sa nabanhaw nga Kristo nagadanag gikan sa kandila sa Pasko. Hinaot nga kining kalayo sa pagtuo dinhi sa atong kasing-kasing, magdasig kanato sa paghalad sa atong kaugalingon o malaumon nga mosangpit sa atong panginhanglan. Busa moingon kita, patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa tibuok simbahan nga ang atong Santo Papa ug mga kaobispuhan magsangyaw unta sa makaluluwas nga hitabo sa Pasko sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa kanasuran ining kalibutan nga ang gingharian sa nabanhawng Ginoo, mukaylap ngadto sa tanang katilingban o kultura, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga gibunyagan karong mga gutloa nga hawa sa kaulipnan sa sala, magpuyo sila sa bag-ong kinabuhi sa nabanhaw nga Kristo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang niining nagasimbang katilingban nga makigambit kita sa malipayong balita sa pagkabanhaw ngadto sa tanan natong ikahibalag, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa nakadawat sa sakramento sa bunyag karon nga si Ella May, Orly May, Jenisa, Sheila May ug si Jano nga motubo sila diha sa matuod nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga mitaliwan nga mga magtutuo nga makakita na sila sa himaya sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Amahan, dawata ang mga pangamuyo sa imong simbahan nga niya karon sa imong atubangan, kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kamong bagong nabunyagan, pwede na ninyo kuhaon ang inyong mga puti nga panapton, kauban naman tahanan. Ato karong isunod ang paghalad.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga pagampo o mga halad sa imong katawhan, tinabangan sa imong grasya, kining misteryo sa Pasko sa among kaluwasan, maghingpit unta sa kaluwasan nga buhat nga imo nang gisugdan dinhi kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining gabhiuna nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-igon. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidaig ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos, San Vicente Ferrer, nga among gisaligan nga motabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan, liguna diha sa pagtuog paghigugma, ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon Francisco among Papa, Jose among Obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala manag hiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya,
Gihatag nga kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pun-a kami sa espiritu sa imong gugma, gisaulog na namo ang misteryo sa Pasko sa pagkamatay o pagkabanhaw sa imong anak, o gipakaon na kami sa iyang mga sakramento. Ang iyang dakong gugma alang kanamo maghiusa unta kanamo diha sa gugma alang sa usag-usa. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod tas makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkawa nay sala. Nya mahitabo ra ni kung ato gyung puy-an ang atong panaad sa bunyag. Labi na gyud ang atong pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari. Ang atong bag-ong gibunyagan wa sadto sila ma-inform kaayo nga inighumag bunyag limpyo na ta sa sala. Mao tong wa sila mga lawat dayon ang uban ingon sila abi na mog mangumpisal pa mi. Wa na kanang bunyag labaw panas kumpisal kay ang kumpisal pag-restore man na sa kalimpyo sa bunyag. Kay nigbunyag na to, wag tang tanang sala, original o personal. Mo na
ang kalimpyo nato. Salamat sa mga binunyagan ngaming alagad nato, ng atong mga PIMAG, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong parish personnel, ang atong mga barangay officials, mga LGUs, ang atong mga kapulisan, mga barangay tanods nga nagtabang nato sa atong mga kasaulugan niining panahon sa Semana Santa, ang atong mga PYCC, asherates nato sad sila, o sila sa nagdaan ng mga activities nato, nag-coordinate. Ang atong mga sacristans, ang atong mga lectors o salmista, mga salmista, ang atong mga love offering assistants, ang atong sokom, ang atong mga IT, ang atong choir, ang atong parish grand choir, o ang tanan nga atong mga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila Mr. Ronald o Mrs. Marivic Goria. Kaning tanang nangalagad kanato atong hatagag masipang pakpak sa pasalamat. Salamat kaayo. Salamat sa ninyong tanan nga namalit og mga slots nga mo'y atong nagamit sa ato karong lain-lain nga mga kasaulugan o sa atong mga proyekto. Basin ugma ko mohatag og update sa atong mga slots nga nahalin as of today. So human ini atong daygon ang Ginoo kinuyugan sa atong Parish Grand Choir pinaagi sa pagkanta sa Grand Alleluia ni Handel.
Salamat kay sa atong Grand Choir. Luya na kay na sila, pero ang ilang haleluya, murag yapog wa mga luya, no? Sabi na ko ang ilang kantahon, nangaluya, nangaluya. Hindi, haleluya pagyapon. Salamat kayo, manindog na tanan. Ugma, ang atong unang activity, mawang sugat. Busy in town kay nga atong mga tigsugat. Na ay dramatized nga gamay sa mga alas 4 sa kadlawon. Musunod dayon ang alas 5 nga misa sa sugat. Kung buhi pa mo ugma, murag makabangon mo sayo-sayo, pwede ra mo og moapil gihapon. Pero wa na, di na mo ganahang mo anhi. Sige, padayon na lang mo. Naka-Easter Sunday na ta. Salamat sad sa atong parochial vicar, si Father Arnel, nga bisan sa kakapoy niya, siya kung kuanag mga misa dito sa gawas, ni Ari Ragyapon siya, aron mo duyog kanato nining 4 ka oras na misa. Salamat atong pakpakas, Father Arnel. Salamat rin. Niya kay Easter maron, ako lang sanang ipahibalo ninyo nga si Father Arnel, balhinono na. So mahimo na siyang parish priest dito sa Kolonya Tuburan. Basig mo standby pa ni siya din hinato hangtod sa pista pohon. Aning kuana. Tiwas pa ni siya sa pista. Sagdi lang, dool raman ang kolonya, pwede man nagmamalhin rasad mong simba dito. Okay raman gyapon, napit tuburan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Nahalad na ang misa. Dadaan ninyo o padayona ang pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.